Sa ngalan ng Samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kanin. Mga igsoon, padayon atong iampo nining misa ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga magkahiusa ang atong katawhan, labi na ang atong mga leaders diha sa pag-alagad sa mga katawhan nga nagkinahanglan ang labing ubos, labi na din sa atong nasod, ang atong mga political leaders, hunong naunta nining ilang panagbangi o mo focus na sa pag-alagad sa atong nag-ilaid sa kalisod ng mga katawhan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi aning pagpamalit sa atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa kalinaw ug kahusay sa ilang pagpuyo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Miadto si Juda kang Jose og miingon, Sir, intawon pasultiha ako kanimo. Ayaw intawon kasuko kanako, Sir, kay sama ka kang paraon mismo. Sir, gipangutana mo kami kung may amahan pa ba kami o may igsuon pa ba kaming lain. Gitubag ka namo, Sir, nga may amahan pa kami nga tigulang na o usa ka manghod nga nataw sa tigulang na ang among amahan. Ang igsuon niining bataa patay na og siya na lamang ang buhing anak sa iyang inahan, pinangga kining bataa sa iyang amahan. O giingnan mo kami, Sir, nga dadon siya nganhi, kay mutanaw ka kaniya. Apan miingon ka, Sir, nga dili na kami makatubang kanimo, kundili madala namo ang among kamanghuran. Sa paghiuli namo sa among amahan nga imong sulugoon, gisuginlan namo siya sa imong giingon. Unya miingon siya kanamo, balik kamo aron pagpalit og yutayng pagkaon. Gitubag namo siya nga dili kami muanhi, kay dili kami dawaton sa tao, kun ang among kamanghuran dili madala namo. Muanhi lamang kami kun siya mahiuban kanamo. Miingon ang among amahan, nasayod kamo nga ang akong asawa nanganak og duha ka lalaki. Mibiya na kanako ang usa kanila ug nagtuo ako
nga giwatas-watas siya sa mga mananap nga ihalas, kay wala ko naman siya igkita. Busa kon kining anak nga nahibilin kanako karon inyong dadon, ug may dautan nga mahitabo kaniya, mamatay gayud ako sa kaguol, sanglit tigulang naman ako. Wala na gayud kapugni ni Jose ang iyang kaugalingon sa atubangan sa tanan nga nagalagad kaniya. Busa miingon siya, pahawa kamong tanan. Walay laing tao nga uban kaniya, sa dihang gitug-ana niya ang iyang mga igsuon kung kinsa siya. Mihilak siya kusog og sa mga Ehiptohanon, nakadungog niini o gibalitaan ang hari bahin niini. Miingon si Jose sa iyang mga igsuon, ako si Jose. Buhi pa ba ang akong amahan? Apa nalisang pag-ayo ang iyang mga igsuon ug wala sila makatubag. Unya miingon si Jose kanila, duol kamo kanako. Ug miduol sila ug giingnan sila ni Jose, ako ang inyong igsuon nga gibaligya ninyo nganhi sa Ehipto. Apan ayaw ikaguol ni pakasad-on ninyo ang inyong mga kaugalingon tungod sa inyong pagbaligya kanako. Kay ang Dios maoy nagpaanhi kanako una kaninyo aron malibre kamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gibuhat sa Ginoo. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gibuhat sa Ginoo. Sa pagpakanaog sa Ginoo, sa usa ka gutom nganhi sa yuta, ug sa paglaglag sa mga tanom nga nagbuhi kanila. Iyang gipadalang usa ka tawo una kanila, si Jose nga gibaligya ingog usa ka ulipon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gibuhat sa Ginoo. Ila siyang gikargahan og mga gapos, ug gipusasan og mga kadina, hangtod nga iyang panagna natuman, ug ang pulong sa Ginoo nagpakita sa iyang kamatinud-anon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gibuhat sa Ginoo. Gipatawag siya sa hari o gibuhian ang magmamando sa kanasuran, mipalingkawas kaniya. Gihimo siya nga galon sa iyang balay, ug
magmamando sa tanan niyang mga katigayunan. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gibuhat sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga way bayad, busa panghatag kamo sa way pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwartang bulawan, plata o bronse. Ayaw pagdalag puntil sa inyong pagpanaw ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mga mamumuo angay hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod kon balangay, pangita kamog tao nga moabi-abi kaninyo, ug pabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo niadtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Kung mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw, apan kundili bakwia ang inyong panghinaot. O kung anaay balay o lungsod nga dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita o taktaka ang abog sa inyong tiil. Hinumdumi kini sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma o sa Gomora kaysa mga tao ni anang lungsura. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong misyon isip mga sumusunod ni Kristo mao gyud ang pagluwas sa kalibutan. Nya unsaon man pagluwas ang kalibutan, mao na ning giingon ni Kristo diri nga ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon ug abuga ang mga yawa. Lingya imong tupad na nakatuman ka ani. Ha? Nakaabog na mog mga yawa, nakaayo na mog mga masakiton. Nya unsaon man ipaghimo, matud pa ni Kristo diri, kining gahuma akong gihatag ninyo sa way pagpangayog bayad, sa inyo sang paggamit ani, ayaw san mo pangayog bayad. Ayaw gyud pagpabayad. Mga igsuon, dili ta mo tan-aw aning gahom nga kanabitang gitawag natog supernatural ang iyang paagi. Kanabang murag magic ba? Dili na mo igipasabot gyud ni Kristo, although apil sad na siya.
para anang naay maglakaw gakratsis pag hiccups kamot ayo dayon. Posible na, pero dili na siya kaayo maoy gipasabot ni Kristo. Unsa may gipasabot ni Kristo? Ang atong gugma og pag-alagad sa mga tao nga naay kahimtang ingon ana. Kana bang maglisod og lakaw? Alagari. Di ba? Ang masakiton, alagari, atimana. Mao na nay gahom sa pag-alagad, gahom sa pag-atiman. Dili na gani kinahanglan nga ang kaayuhan gyud nga lawas nun ba mo'y atong apason. Kay ganahan man ko kay nga stage 4 cancer, kinahanglang maayo niya murag musikat dayon ang katong makaayo sa stage 4 cancer. Ayaw ana, naamang gid Ginoo na siya, pero panagsara kay na buhaton sa Ginoo ang makaayo gyud masakiton kana bang imo siyang madasig nga mudawat, ma-relax sa iyang kahimtang. Lingay mong tupad ing na unsay sakit nimo ron. Pangutan na ba? Ing na unsay sakit nimo. Nya relax ra ka sa imong sakit. Relax ka o ratol. Og ratol gani kay ka pasabot wa ka maayo. Pero relax ka sa imong sakit, sama ni San Roque, relax ra sa iyang sakit, si Saint Teresa of the Child Jesus, sila Santa Rita of Casia, uban pa, Padre Pio, mga naman to sila yung mga sakit, nga buslot nitong ilang kamot, St. Francis of Assisi, pero relax ra sila. Maunay kaayuhan. Kaya kanang tao manggod nga healthy, relax na. Ano bang gaan imong paminaw ba? Pwede ba na? Pwede. Kadaghan sa akong naobserbahan nga masakiton, pilit nas banig, pilit nas katre, pero makasmile gyapon. Daghan sa gayo nga karon himsog kay glawas, musimba dinhi, tarong kay maglakaw, pero kusmod kay gnaw. Nga naman, masakiton. Masakiton. Kanang mo smile, pasabot, di na masakiton, healthy na, kay makasmile man. Oh, kanang asawa nga magkusmod ang naong, niya sigig panglaba, sigig panglimpyo, niya kusmod kay naong, masakito na. Masakitog utok. Masakitog kasing-kasing. Kanang bana, nakusog ay mo trabaho, niya sigig hapyod anang manok, sigig sugal, sigig inom, kay healthy lagi ko no, masakito na. Ang bana nga healthy, makaila na siya siyang asawa. Pero ang bana nga di kaila siyang asawa, masakito na. Kinsa mga banaha din nga makakita gid mo sa inyong asawa o niya inyog yung ingnong I love you, maging sino ka man mamahalin kita. Taas ang kamot. Ama, di ba? Ang inyong makita sa inyong asawa, murag inyong igsuon, murag inyong maid, o niya usay murag inyong mama. O na inyong makita sa asawa, dili gid asawa nga katubang imong gihigugma, asawa nga imong gipanguyaban sa una. Di ba? Singhag dayon, makasulti lagamay ang asawa, singhag dayon aron mo hilom. O dili na asawa, maid na nimo. Ana, mga masakit to na nya labaw tanan, mga giyawaan na sila. Nya unsa man na pagpapahawa, gamita ang imong gahom. Ug unsa man gahoma, ayaw pangayog bayad. Pasabot, imo siyang alagaran, imo siyang antuson nga dili ka mangayo og something or any favor in return. No? Awa, di ba? Maayo din na imong asawa magsigig yaw-yaw, nya imo lang ginang alagaran, moabot yung panahon din na magyaw-yaw. Imong bana magsigig singhag, kay imong sigihan sa kulit-kulit og pangutana, di inday kagikan. Nganong karon pa man ka na uli, amo singhagin na siya. Pero ayaw pangutana, sige lang ingon, I miss you, unsay gusto nimo? Ana. Primero may ingon na hilas biya nimo, ang luod biya nimo naong. Imo lang yung sige balik-balik, I miss you. Nya, unsay gusto nimo ron akong lutoon? Ana. Maabot gyud ang panahon, mga tingali, mga 5 ka tuig, ana, mga 10 ka tuig, makasabot na gina siya nimo nga
consistent gid ay ka. Nya musugod na siya repay. Sa ilo ako dayha nga gibaliwa ra gid ka karon pa ko kakita sa imong value. Ay na-paralyze naman sad siya. Imo mangyapong giatiman, no? Imo mangyapong giatiman. Adto na magsigig basol, agas din ang luha. Ana, mao man na style ana mga buangon. Adto na mo na magbasol og wa na masakit na, pero sige lang yun. Sige lang yun. Atiman. Mao ni siya ang tinuod nga pagtuman sa atong misyon. Mao na ingos Kristo ay mo pagdag ilisan, ay mo pagdag kwarta, ay mo pagda nga mga material nga butang. Nga naman kay ang labawng gikinahanglan karon sa katawhan mga igsoon gugma gyud. Nabitay ato din hingga sigig pang donate, sigig donate. Kadugay na gyud sugod pa atong 2020 sigig gyud hatag aning ato mga slots. Makaingon jud ko kining mga tawhanan na higugma gid ni. Higugma ba? Lingay mong tupad ing nakapila na ka nakadonate. Ing nakapila na ka nakapalit og slot. Oh, nasa daghan kay gasigig simba wa pagyud kapalit og slot. Sigig paminaw aning atong misa wa pagyud kapalit og slot. Nya magsige pagyud padir magsige ba jud kog paminaw nimo. Unsa di nang slot? Nako, kadugay na nakog binaligya aning slot sukad pa adtong 2020, August 2020, hangtod karon wa lang gyapon kasabot niya. Sige ko nagpaminaw sa akong misa. Naku kaniwa pag gini kasabot di ay gibaliwaran na niyang slot. Sige, ang slot sama na minimum donation ngadto sa simbahan niya sa pagkakaron duha ni kabuk atong slots ang CTU katong atong itukod og balay Christ Transforming Union ang grasya nga inyong madawat. So sabot matagpalit ninyong slot na igrasya nga madawat. Example, 100 pesos ang kada slot sa CTU unsa may atong madawat ani? Christ Transforming Union. Matransform ka nya mahimong magkahiusa. Pwede ba mo palit og usa ka slot? Pwede, 100 pesos. Pwede ba mo palit og 100 ka slots? Pwede. Pila man? Sa tag 100, pila man ang 100 ka slots? Pila man tinuod na? Pila na? 10,000? 10,000 pesos. O ana, pwede ba mo palit og 100,000 ka slots? Pila may amount ana? Pila naman na? 100,000 ka slots ba? Na, di na mo ka mo multiply 100. 10 man ka to. 10 million. Oh, 10 million ang kuan, ang amount ana. Mo na ipasabot anang slot. O ba? O lagi 10 million. Dili 1 million 100 man upat ka 0, 10. Nabugo naman tani. 10 million lagi. 100,000 ka slots. Mo nang do na tay gibaligya karon nga daghan-daghan sad kaning grace. Kasana God's reward and complete elation. Para ni ibayad na to sa atong 70 million na utang. Tag 100 gyapon ni ka slots, 700,000 ka slots atong gibaligya. Kung mo palit mo 100,000 ka slots, pasabot ang atong 700,000 mahimo na lang 600,000 ka slots. Mo worth na siya 10 million. So karon ang 100,000 ba ka slots. Mao ni ang atong update. Ang atong grace nga slot nahalina na taog 2,450 ka slots, 697,550 na lang ka slots ang nahibilin. Nya naa ni siya 70 slot challenge nga tag 7,000 nakadawat sa tag 11 ka kaning challenge. Unya kadtong CTU para atong itukod og mga balay nahalina na sa tag 3,423 ka slots nga tag 100, 3,577 na lang ka slots ang
nahibilin tag 100 pesos. Naasad ni siya ay 61 slot challenge nga tag 6,100, nakadawat na sa tag 18 ka challenge. So salamat kay murag paspas rong inyong halinda, gipakpakan nato ang namalit karon. Salamat kayo. Naasay pipila nga mutawag gid nako, sige manig miss call, pertindaghanang miss call sa akong mga contact. Ako man ang gina-silent ang akong phone kay di naka do not disturb man na, kay di man ko mo receive og tawag, mo text ra gyud ko kung in my spare time. Kay magsikog tubag og tawag nya na ako'y counseling, na ako'y misa, na ako'y gika-istorya kanang madisturbo man. Unang sabta ko ninyo nga magsige mog tawag sa akong number, dili ko motubag kay haron di ko maanad og tubag dayon, di ko maratol kay og na ako'y gika-istorya hapit man almost every hour na amo jud ko'y gika-istorya personal, di ko gustong madisturbo. Pero ang akong sekretary inyong tawagan, either kani si Remy o Remedios Ocaba or si Edna Barosa, inyong tawagan kay naaman ning iyang number, ilang numbers dinhi sa ato, or si Brad Loloy ba, Bernardo Jacobi or si Hinara Laborte, inyo ning tawagan, mao ni mo entertain ninyo. Nya kun kinahanglan gyud nga ako'y mo settle sa inyong problema or sa inyong transaction, ila kong schedulean nga tubagan ni Father ana. So selo akong di ko motubag ninyo napay niingon ako sa kaning iyang gi-text ba nganong di man ka motubag Father, nga siguraduhon ra man ako nga dili AI ang akong gitiksan. Na aron makasiguro ka nga dili AI, tan-awa ang ato dinhing official contact persons, official contact numbers, official account numbers. Tan-awa amo ning gina-flash dinhi sa atong channel aning YouTube. Labi na panahon sa offertory song o sa final song, kana mo'y tan-awa. Kay bisan pag mutubag ko ninyo, in kaso lang yun og AI, makamao mang mutubag ang AI. Di ba? Parihara sag tingog nako ang AI. So kana yung atong account numbers, kay kung anha ninyo ipadala diha, di gyud mo masaag. Kay kung pananglitan ron og naay tao niya nga maggamit og AI o niya inyong tawagan, niya mutubag, niya moingon, oy, naaday ko i-instruct nimo. Kana ding akong account numbers nga gibutang diha sa akong kaning Facebook, sa akong online mass, ilisin na kanang usa kay gi-cancel na nako, anhilag ipadaan ni nya motuod din ka kay nag-istorya na tas telepono, di wa na patay ka adto na mahatag imong number. Kay kun do na mi ilisan nga account numbers dinhi sa ato, i-flash po na namo diha. Unya ayaw salig sa usa lang ka misa. Tanawa ang atong mga misa for the whole month, consistent ba nga kaning maong number, mao gid ni ang gibutang, kay basig ilis-ilisan lang, i-manipulate anang panahon nga gikuanan ka, gipangayuan kag account or donation, nya gi-manipulate ang number, igtan-aw nimo mao na ning number. I-verify ni atong last month, ni atong the other month, nya tawagi dayon kining atong mga contact persons. That is the way to verify. Nya mo nang ako lang ning gisulti kay wa man ta mangayog bayad, pero di sa tagustong mga saag ang inyong mga donations. Mga igsoon, ang inyong o ang atong paghatag nganhi sa simbahan sa gugma nato, either pagserbisyo or pag-donate og kwarta, maunay pag-exercise sa atong powers na gihatag ni Kristo. Si Jose, diri sa unang pagbasa, gipadala siya ngadto sa Ehipto nga way ilisan, way sandal, kadina, matud pa sa atong salmo karon, kadina og pusas, mga gapos ang iyang gidala ngadto sa Ehipto. Igo gyud kay siya sa gitudlo ni Kristo nga ay mo pagdalag puntil, kwarta, ana, og kinsay mudawat ninyo, pabilin mo didto. Gidawat si Jose sa warden sa prisuhan didto sa Ehipto. Nagpabilin siya didto nga faithful sa warden.
katong pangulos prisuhan. O gikan didto naabot siya ngadto ni Paraon katong hari, pinaagi sa warden nga nasuod niya. Hangtod nasuod siya sa hari o gihimo siyang gobernador sa Ehipto. Nangayo bagbayad si Jose, wa sige ra siyag alagad. Sa ako sang ginagmay nga paagi isipari ninyo dinhi, gibutang sa ko dinhi nga wa ko'y kwartang gidala. Nahinon to'y puntil. Pero wa ko'y kwarta. Hangtod karon, wa jud ko magkupot og kwarta nga akong giisip nga ako personal. Wa ko'y savings nga akong giisip nga ako. Wa sad ko'y balay nga gihimo. Hangtod karon, hasta ka ng sakyanan sa parokya na tanan. Ug asa kong parokyahan, tag-iya na parokya. Wa ko'y giisip. Wa ko mangayog baos. Ang ako rang gibuhat, kung unsay ihatag ninyo nako, ibalik ko na sa simbahan. Munang naingon ani ang naong sa atong simbahan karon dinhi. Ibalhin ko ngadto sa Compostela karong August 5. Padayono na anakong maong buhat nya mailhan unya na sa mahitabo sad sa parokya nga akong mabalhinan. Tan-aw gani ninyo, dili mo improve ing nadayon si Padre Siano nangayo nagbayad. Pero kung na-improve gani ing na wa gyapon ni mangayog bayad. Ang ato ro mga government officials nangayo bagbayad, nangayog bayad, nangayog mga millions, mga billions, mga wa nay ayo. Tan-aw nato og suportahan nato ang mga government officials nato gikas presidente hangtod barangay tanod. Kanang wa mangayog bayad, kanang gasigig serbisyo nya mailhan na nato kay maghatag na sila kaayuhan sa mga masakiton, sa mga kabos, sa mga way balay o mga way trabaho, ilan ang maatiman. Pero kanang nangayog bayad, magsigig na sila lalis, magsigig away, pero ang kwarta siging gawas, murag nag-hemorrhage ang atong panudlanan sa nasod. Kay nga naman, wa na sila mga lagad, naghimora na sila og pangwarta. Og mauni, nga importante kaayo ang pagsunod sa standard ni Kristo. Gipakita ni Jose, gipakita ni David, gipakita sa mga santos. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang atong maampuong pangamuyo makalipay sa Dios ug makahatag natog gahom. Busa, masaligon kitang muingon, manggihatagong Dios, dungga kami. Manggihatagong Dios, dungga kami. Nga ang simbahan, padayong mutawag o magpadala og dugang pang mga misyonero, aron magsangyaw sa kaluwasan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, dungga kami. Nga ang katawhan nga naglibog, o nagkulang sa pagtahod sa ilang kaugalingon, makakaton sa laraw sa Dios alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, dungga kami. Nga ang kaluoy mapakita ngadto kanila nga misalikway sa mga mensahero sa Dios ug sa kamatuoran nga dala nila, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, dungga kami. Nga sila nga may seryosong balatian, makadawat sa sakramento sa balaang paghilog, ug maupay niini, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga babayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi,
Malikay sila sa mga kadautan o mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Manggiyatagong Dios, dungga kami. Nga ang matuuhong mihalina, maghiusa uban kang Kristo didto sa tunhayng kahimayaan sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Manggiyatagong Dios, dungga kami. Makagagahom og maluluyon nga Amahan, dawata ang among mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo kining among mga gasa timaan sa mugugma sa gubaw santusan kining panog kining Ginoo ginaman sa kamot sa tao ang imong mga grasya uwasa pangaliya ihatag na kanamo ulang itong aman. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duhaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg himaya sa iyang ngalan, Alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang ing hari ang gahugan
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. From the great city sweet, in the great heavy dust of the streets, pulsing with millions of faith, with millions of faith. You told me to give the good news to the poor, till prisoners, now they are prisoners no more, till blind people look up and see, and set the downtrodden free, and go tell everyone the news that the kingdom of God has come, and go tell everyone the news that God's kingdom has come. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohonong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi nining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pag-ayo sa mga masakiton. Ang ato lang gamiton kanunay mao ang gugma sa mga nanginahanglan sa way pagpangayog bayad. So salamat ha sa namalit og slots, nya padayon tagpalit og slots ang atong Grace tag 100 pesos per slot, nya dona ni siya 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong CTUMM para itukod na to atong 12 ka remaining ka mga balay
tag 100 pesos po ni. Nya naa ni 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge. Salamat kaayo. Nya padayon mo og support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Mao gini siguruan ninyong tan-aw ang atong subscribers mga 256,000 og dili gani mao ni ang number of subscribers pasabot dili na official nako nga YouTube channel. Nya mao ni ang inyong tan-awon dinhi, mao sa di inyong sundon ang ato mga official information aron di mo masaag ngadto sa mga dili tarong nga mga tao nga mangilad or mga scammers. Mangilad lang sa mga generous people. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong